Nata karon sa Candaba no, diri sa Barangay Washington, Surigao City. Ilan ang gisugdan sa pag construct kay naitukod nila ang bagong basketballan. Si Kapitan Cap Bonite gyud ang nagpaigo gyud ani no. Para matukuran gyud ang Candaba og saktong basketball court. Karon mao ni mga tao ni Kapitan Bonite no, gisugdan na gyud pagkabot para matukuran og atong basketball court diri sa Candaba. Na sila. Kani taga Warlas man siguro ni, taga magsaysay. Lagi kaila ko ani. Taga Cayetano gud punta. Babayan dia sa kuano, Barangay Wadas. Si Kwan Gantalaw. Taga Wadas ni sa province of Dinagat Islands no. So mo na yung mga tao ni Kapitan Bonite, abti gud kayo mo trabaho ug mo serbisyo gyud kay para makabato nag basketball court ang ang sa Candaba no. Na atong foreman diha. Shout out por. Unsay plido nimo por? Porgado. Shout out sa family ni foreman. So gisugdan na gyud no. Na sila diri oh. Shout out din sa Try Construction kay si foreman. Mo na foreman nila diri karon. Si Porgado. Shout out sa family ni foreman ha. Magpadayon ra ta diri, mo aginod ra ta diri kay para makita gyud nato unsa sila mo trabaho sa ilang trabaho po diri. Yan oh. Magdali-dali ta nagpasilong kay basig sipunon ta. Kaapoy kay sikma. Magpasilong sa ta kay kuan. Oy, ay sa mapagdula. Kay nay nagtrabaho diri makadisturbo mo. Dito uli mo, panguli mo. Uli sa mo kay kuan. Mga estudyante ra ba mo lantawa oh. Nao man ang skip mo wala. May klase, yan ang klase. Panguli diretso sa ginikanan para dili makuha ng inyong mga maestra. Na nagtrabaho diri mga tunok mo lansang. Karon na po yung mga estudyante diri no kay wa man gud sila klase karon. Gusto gud ta sila magdula sa diri sa covered court kaso lang gi-construct man o gi-trabaho naman. So ako ning gipapauli. Unsa man manguli mo o magdula mo diri? Manguli mo. So mas maayo gyud ang manguli mo kay para safety no. Safety para makitaan mo sa inyong ginikanan nga kuan ka ng wa mo klase. Para kung in case na pangitaon mo, manungkan man gud ang inyong maestra gud ana no. Di ba? Paggawa sa eskwelahan, uli diretso. So magsugod na tag panguli ani. Magbulag-bulag na ta sa man. Sige. Mas maayo. Magbulag-bulag na ta. Okay, lakaw na. Salamat sa maestra. Dani Baba og si Pakil. Ilan ang gisukod ang tukuran og haligi diri sa may basketball court no, diri sa Candaba. Gialalayan sila ni Foreman para dili gyud masipyat gyud ba ang pagsukod no. So karon mga guys, ang sukod ay ani gikan dito sa pinakadulo ug padulong diri 25 meters ang kataas. So ato pong sutaon ang unsa pud ang kalapdon. Sa katason ra man ang atong gikuano, atong pangutana sa mga nagtrabaho diri. So karon mga guys, ang kalapdon din sa atong covered court, gikan dito sa may poste o diri sa atong nahimutangan. Ang sukod ay 10 meters din ang kalapdon sa atong covered court. So ang katason nato dito, sa katason sa atong covered court mo ay 25 meters. Para mahibaw-an nato ang sukod no. Okay, nagmonitor ta sa ilang mga kalihukan diri. Kani mga tawhana mga guys, dugay na ni sa kalihukan sa pagtukod sa mga building, bisag unsa pa na mga trabaho diya na parte sa Panday no kay kani sila suwito kay sila ug anad. Ug magpasalamat gyud tagdako ni Kapitan Bonite diri sa Barangay Washington kay kung wala siya dili ni matukuran og gwapong basketball no. So magpasalamat gid kay ta para makalukso-lukso na din ta, maka jump shot bitaw. Out day sa mga taga Justice Barbershop, especially sa mga Escobar family. Sa nag-alot ani kani siya kani. Dili na nako banggiton ang iyang pangalan. Maayo kay mutira. So kamo kung magpaalot mo diya sa Justice Barbershop, pangitaara ni siya kani nga tawo kay abti kay mutira. Mura tag bag-ong graduate sa security guard ba.